I love you, Marisa. Oh, Eric. Mao na, Riz. Dugay naman kung nakagusto nimo pero karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti nimo ini. May paglaom ka ako, Riz. Nga nung mulimod man ko, ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Eric. Kung mao, imo na kong kisugot. Oh, Eric. Oyab na ta. Salamat, Riz. Mao di ay nga lipay kayo to sa Eric nga ako nagkitaan. Kay uyab na di ay mo. Oh, day, Joanne. Ako na lang siyang kisugot, uy, kay may feelings masad ko niya. Okay ra na day, uy. Buutan man sa das Eric. Panahon, Riz, no? Wala may bawi nga unom naman dito kabuan. Mao gyud. Mura lang gyud wa. Mayuntag di ka mausab, Riz. Di mawain mong gugman ako. Dili ka na mahitabo, Rick. Tungod kay love, kaayot ka. Salamat, Riz. Maayo kay ni anak ka, Marisa. Nga naman day, ma. Nanawag ang imong magawa nga tuwa sa Cebu. Padoon ko no kaniya kay wa siya kauban sa iyang tindahan. Kay di pauli ang iyang tindera. Mao ba, ma? Mao na. O kinahanglan nga mularga dayon ka para sa Cebu. Kung mauna, magkalagyo day tayo ni. Oh, Rick. Kay kinahanglan man nga akong adtuon ang akong magawa nga tuwa sa Cebu. Panawag ba yan ako, Riz, ha? Kung tuwa na ka sa Cebu. Oh, Rick. Pag-amping dito. Ikaw, Sab. Pag-amping din, eh. I love you. I love you too. Binakog, dili ka mo ani din res. Mao may gusto ni Mama Tigod nga muanhi ko. Aron, na makatabang-tabang ni mo din sa tindahan. Maulaki, saon mi pauli man ko na nga akong tendera got. Maong tabang-tabangi lang una ko din ha? Okay, rati, oy. O sige lang, mahimura unya ka mo pauli sa ato kung makakuha na ko tendera. Sige, te. Salamat, te. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta man ka diha, Rick? Niya, gimingaw na yung taon ko ni mo. Parehas na, Rick. Ako, Sab. Gimingaw na kaayo ka nimo. Dugay pa ka mauli din sa ato, Riz. Maulagi, Rick, uy. Basig, madugay-dugayan pa ko kay wa pa magud makakuha og tendera sa ati, good. Mao ba? Sige lang. Magpaabot lang ko kung kano sa ka mauli. Sige lang, ha. Ayaw na kaguol. Mupauli na lagi ko din, ha. Gimingaw manggod ko ni mo. Parehas bitaw ta. Gimingaw na sad kaayo ko nimo. Pero antos-antos lang sa kita, ha. Sige lang. Mupauli ra gid ko din, ha. Kining res. Ako lang unay bahala din sa tindahan ha kay napa ko'y tanawon kung unsay kumprahunon ako. Sige, te. O niya, o sa may akong buhaton, te. Panglimpyo lang una dito sa taas. Sige, te. Dako sa ning bayan ni ate, uy. Dako kay limpyuhon nun. Uy, hala. Nagagas man ang gripo sa CR. Nakalimtan matingalig paong ni Kuya Robert. Tiguang na kining bana ni ate, uy. Limtano na kaayo. Ay! Oh! Kinsa man ka? Ikaw, kinsa man ka? Ako yun na utana ni mo kung kinsa ka. Anong nisuot ka din sa CR? Ako'y tubagang ano ni ka din hi. Marisa? Ikaw to miss Yagit? Haote, nakuyawan mang good ko. Kasi, Naitaw sa CR good.
Kinsa man na siya, te? Ay, ila-ila day mo eh. Mangod siya ni Kuya ni mo, Robert, si John. John, ako mangod, si Marisa. Grabe ni mo nakasinggit kanina, oy. Ang nakuyawan man ko. Kaya nagtuo magod ko nga nakalimtan ni Kuya Robert og paong ang gripo. Nya pag-abli na ko, mamasi pagawas ni mo. Mau nakasinggit ko. Sorry kayo, Riz, ha? Di gina ko tuyo nga makuyawan ka. Okay ra, uy. Dugay na kang naabot din, he? Hapit na 2 ka semana. Mo ba? Di mo di kagikan. Nganong karon pa man ko makakita ni mo. Yaman ko kung mag-abot din sa ilang Kuya Robert. O, kuhaan kining Ate Inday. Pero may bakasyon lang ko sa Leyte. O karon lang ko nga mibalik kay trabaho naman sa rugma. Mao ba? Riz, okay ra nimo kung mahibaw sa kuan sa personal nimong kinabuhi. Aron ba sa magkailhanay tagmaayo ba? Sure. Hi, Riz. Hello. Dili ko ida para nimo. Unsa man ni? Mga pagkaon. Wow! Salamat, John. Gabiin naman. Wa pa man maabot si Junjun. Ay. Noon samsad ko eh. Ano nga, nagpaabot naman hinuon ko niya. Ay, dili man hinuon ko makatugo na dili na ko siya makita nga moabot. Nadugay lagi kag uli gabi, John. Okay. Nangimbitar nga mong boss nga mga umis gawas. Nga naman day, naghuhat ka na ko? Ha? Wow, uy. Oh. Nahibong na ko ba nga nadugay ka? Piling, ugma ba? Kuyog ta? Asa man? Sweldo man ako. Nga untas gawas. Na, basig dili mo sugod sa tiinday, uy. Usugot lagi na. Ako rin man ang head. Maayo gani kini sugod sa tiinday nga imo kong ikuyog. Misalig ka sa doy, kaya buutan ba ako? Di mo tuo ay. Itaw, Riz. Ang tinuod. Kuan. Lipay kay ko. Na may uban ka na ako. Aron na masulti na ako nimo ang tinuod akong gibate. Junjun. Ang tinuod, Riz. Nahigugma ko nimo. I love you, Marisa. Ako na biya kang gisultihan, ha? Nga may uyab na ko sa amo. Nahibaw bitaw ko. Pero masag ko magdali. Makapaabot naman ko. Kung kanusa ka maluoy ako. Junjun. Dagan mo ko ginisage nimo pero wa gyud ka mo reply. Rick, pasensya na ha. Nabisi lang yun ko. Karon gani, napakoy daghang buhaton. Mao ba? Sige lang. Manawag lang unya ko nimo usab ha. Basig di nakabisi. Okay. Amping ya. Love you. Love you too. Naunsa man ko. Ngano ingon sa nawa naman ang gugma ni Eric. Tungod baka nga layo mi sa usag-usa. Hi, Riz. Hello. Ano sa ka? Naghinuktok man ka? Gimingaw kasi mong uyab? Ha? Wow, uy. May ginauna lang ko. Ako imong gihuna-huna? Ha?
Uy, namuha siya. Ako imong gihunaw-na, no? Pataka lang. Ay, di ako imong gihunaw-na. Dili, uy. Sure ka? O, lagi. Toto ko nun ako. Huh? Mailan man na akong nagsulti ka bas tinuod wa. Totoki ko. Oh, kana ready ay? Itotok na ko nimo. Tikasan ay manghakgod ka. June, manggakos man ko, uy. Naibaw ko nga may pagbati ka na ako. Yung pugi ang imong kaugalingon. Marisa. June, Marisa. June. Ikaw ginakauna na ko da. Sultihan ako eh. Ako yung nakauna nimo. Nahadlok ba ako ganiha, ha? Unsa may magikadlukan? Basi magkitaan tang ati Inday. Makakita ka to? Busy magatos tindahan? O niyon sa may plano ni Manako. Buwagi ang imo uyab. Kay mag-ipon ta. Ha? Unsay buwag? Sorry kayo, Rika. Magkigbuwag na ko nimo. Nganong magkigbuwag ba ka na ako? Nagplano na magani ko nga muanda ako og Cebu sa sunod semana. Aron magkakita taon niya karon. Imo na hinung kubuwagan. Rick, pasensya na. Pero may lain akong uyab diri. Og may nahitabo na namo. Unsa? Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. O niyo saon, nahitabo naman eh. Nahigugma makuslain. Marisa. Osbon ko. Sorry gid kaayo sa akong pagpasakit nimo, Eric. Nahibaw ko nga dako kayo ang saha nga ako nahimo ni Eric. Pero unsaon man nga nahigugmaman ko slain. Kanimo, Eric, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Manghinaot ko nga nakakita na kag babae nga para gyud nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalang, kaagi ni Marisa nga tagagihulngan ni Cruz Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, sorry na. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa pabala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Handumanan sa Kaaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Konsolasyon Cebu. Ang ato man tatampo nagdas nga
Kara. Recorded by Radio Mo TV. Girl, di ko ka maubana mo? Girl, sorry. Next time na lang, ha? Nakabook na manggod ko. O sa pa, dili ko gusto nga magabian ko sa Dan. Layo para bang amo din sa atong office. Maulaki, oy. Oh, sige, sige. Next time na lang. Ikaw may Kara, ma'am? Yes, sir. Ikaw may ako na book, sir, no? Oo, ma'am. Dali, ma'am. Sakay na sa motor. Diyan ang helmet mo, ma'am. Maghermas ka, ma'am? Yes, sir. Okay, ma'am. Layo masabday kag ulian, ma'am, no? Lagi, sir, uy. Mayo gani kay naay mga apps karon, ma'am. Mas safe gyud kaysa habal-habal lang sa una. Lagi. Maugid ko ya. Lisod kaayo to kay daghan namang yung binuang ron good. Maayo ron kay makuha gyud ang information sa drivers kung pananglit do na magani magbinuang. Mao gyud, ma'am. Mahinumdum lang ko sa una sa akong uyab. Puwira hisgot lang. Nga naman day kuya? Wa naman gud siya, ma'am. Patay naman siya. Og dili magikot taga Cebu, ma'am. Mianhi lang ko kay para makalimot ko sa nahitabo niya. Mao ba kuya? Kasad sa daan na uy. Ang nakalisod pag yun, kay pag-una pa lang, wagi gusto ang iyang ginikanan ako. Kunya, nasabutan pag yun sa dihang nawa na siya. Ako mo i-blame sa iyang mga ginikanan? Unsa man day nahitabo kuya? O nagimi nagkaila sa eskwelahan, ma'am. Siya dihang nag-eskwela pa mi. Ikaw day si Neil? Nga na di ay? Ako day si Joyce. I heard na working student ka din sa atong school? Daan pagod lagi ko. Pwedeng makig-friend ni mo? Ha? Mauto, ma'am. Hangtod nga nagkasuod mi. Hangtod nga nagkasinabot mi. Mao ba kuya? O niya kuya? Huwag ka na mo pa eskwelahan ni mama ni mo aron lang mamunit kag sama ining lakihan. Sir, Pa, mahal na ko si Neil. Di ka mabusog ka ng gugma lang, oy, Joyce. Tanaw gaya na ako ining lakiya gani murag maglisod pa magani nigbuhi sa iyang kaugalingon. Saan man niya sa pagsuporta ni mo, ha? Patarungan na nga tubang si Neil ninyo. Pwes wa mi makauyon niya. Mapapahawaan na siya sa mga tubangan. Ma, doon na namin nagustuhan para ni mo. Mong buwag ginak siya. Kung magtuman ka mang gani sa imong gusto, layas na lang din he. Ma. Nilayas ko sa amo. Joyce. Neil, please. Alhin na lang ko ba ni Bobby? Wala ba sa kay pamilya, di ba? Di magtinabangay ta. Pero Joyce, lisod pa king akong sitwasyon. Dili ko makahatag ni mo kaharaway sa pagpuyo sa pagkakaroon. Okay ra ko. Dili ko mo reklamo. Basta kay dili lang ta magbuhag, Neil. Dili ko masugot ka buhag ko sa akong mga ginikanan. Joyce. Unya, unsa man niyo bay? Kalisod ang sitwasyon na ninyo, eh. Maundang lang sa tinghali ko sa pag-eskwela ba yoy? Ha? Ang narbaho ko. Uy, kaanugo na ba yoy? Lisod man sa akin nagpasagdan ako si Joyce, di ba? Kargo na siya nako. Kay nagtipo nami. Usa pa,
Ako mo'y lalaki busa. Angay lang nga, magpakalalaki ko para niya. Ug labaw sa tanan, mahal kay na ako si Joyce bay. Dili ko gusto nga masayop siya sa ang pagpili nako. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag kag labada? Nga nang masuko man ka. Tungod kay dili ko gusto. Pananglit mahibaw tong mga ginikanan nimo. Nga gipalabada ti ka. Unsa naman lay kasulti nila nako? Neil, ako ning kabubuton. Wa ko nimo sugua. Pero huna-huna asa di taon, Joyce. Asa man hapak? Di ba arigyapon ako? Sa man ka, eh? Neil, sorry. Magbuwag na nating halitaw, eh. Di na nako kaya. Di na nako kaya. Neil, dili ko musugot. Huwag ka magtanaw sa mong sitwasyon sa una. Huwag karon. Dako kalahian. Imong gitalikdan ang imong komportable nga kinabuhi para lang sa usa ka lalaki nga sama nako. Mahal tika. Dili ko makahatag nimo komportable nga kinabuhi sama sa gihatag sa imong ginikanan nimo. Balik na lang nila. Dili, Neil. Arira ko nimo, Neil. Ako silang gikontak. Ipakuha taga din eh. After all, imo paghapon silang ginikanan. Dili ko. Grabe ko yan, no? Paita di sa yung sitwasyon, oy. Pait yun, ma'am. O niya, nga nung namatay man siya, kuya? O sa may hinungdan? O na'y pinakasakit, ma'am. Nga hangtod karon. Ako paghapong gidada. Bay, naibaw na ka sa balita. Unsa? Wa na si Joyce, bay. Patay na. Unsa? Dili, bay. Dili na tinuod. Please, maluoy mo, ma'am. Sir, pakita ko ni Joyce bisag sa katapusang hikayot lang. Please. Pahawa na din eh. Ikaw mo inungdan nga nung namatay siya. Sir, Isa ka sa gabalhabal aron lang moadto nimo tungod sa iyang grabing pagmahal nimo. Pero sa dihang nagpadoong siya nimo, ibinuangan siya sa balabal driver nga iyang gisakya. Pero sa igipause mo niya, ha? Andam untami niyang kalimtan nga iyang ginikanan para lang nimo. Pero wa kay baruganan. Mampahawa na din eh. Ikaw mo'y nakaingon nga nung naanga mo anak karon diha. Ha? Patay na siya. Ikaw mo'y nakaingon nga nung di na namo siya makauban. Nga di na namo siya makita hangtod sa hangtod. sorry, sir. Sorry. Pasaylo ako, Joyce. Pasaylo. Pahawa na din eh. Pahawa na! Hangtod karon, ma'am. Sakit niya pong handumon. Wagi ko'y laing pasangin lang sa naitabo kundi ang ako nakaugalingon. Kuya, sorry sa nahitabo ni mo. Okay ra, ma'am, eh. Alam pangayog sorry. Ako gani angay nga mangayog sorry nimo, ma'am, kay nagdrama ko nimo. Pasensya na, ma'am, ha? Nga nakasergi ko nimo. Okay ra, sir, oy. Worth it man sa paminaw ni mong kaagi. Oh, abot na dito, ma'am. Ma'am, ni. Thank you, kuya. Plitin ako, oh. Salamat, ma'am. Oy niya, na menu ka karon, kuya. Ay, wagin, ma'am, oy. Murag di nating halik kumaminyo ini, ma'am. Sugal ato hitabua, murag wala man musod sa kong hunahuna na.
Dilisod maayo nga imong i-close imong huna-huna ng butanga, kuya, uy. O para nako, no? Ayaw i-blame mo kaugalingon sa nahitabo si imong ex. Kay for sure, wag ito malipay ron kung padayon imong pasangilan imong kaugalingon sa nahitabo niya. Salamat, ma'am. Basta kuya ha, ayaw siluti imong self. Deserve nimong malipay. Salamat, ma'am. Skies are crying, I'm watching. Nag-uol gid kay kus nahitabo sa life story ni Kuya Neil. Sa mga naminaw karon, sa mga tao nga dunay mga silent battles, don't be too hard on yourself. Kay usahay, bisag sayop man sa pananaw sa uban, para nato, mao di husto nga desisyon nga pwede natong mahimo atong higayuna. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga galang kaagi ni Cara nga taga Consolacion, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan, Skyscraper. Like a sky. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iadres lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Aramin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. I will be rising. Mabdus ko. Mao ba? Kung mao na, maamahan na di ko. Obvious ba? Tempa. Niyo, nganong muragwa mong kamalipay? Alanghan. O pag gani ko makapamo isa kong kaugalingon, niya. Lalo ko'y obligasyon. Grace, blessing man ang bata. O lagi. Pero dili pa sakto ang timing ron. Naibawabit ako sa kunagian. Lisod kayo mong kinabuhi sa dihang nag-eskwela pa ko. Gani, nag-working student ko. Araw lang ko makagraduate. O ya, karon nga graduate na hinuon ko. O yan na trabaho. Imbis mamalit kog maayo para sa kong kaugalingon, at least mabayran malang nako kung mga kahago sa dihang nag-eskwela pa ko. Pero niya, wag yapoy ayo. Ni amang ko, dili man ti ka pasagdan. Wala sa may plano ni mo ron. Salamat kay nangatubang kag namo dong. O na dong, nalipay ra sa mi nga wa kamudagan sa obligasyon nimo sa among anak. Dili mahimo nga daganan akong obligasyon ni Grace, tita. Tito, kay mahal ka na ko siya. O gisaad ako ninyo nga dili gid ako siya pasakitan. Ug kung musugot mo, pangayoon ako ang iyang kamot ikan ninyo. Pakasalan ako si Grace. Ha? Magpakasal na ta? Oh, anong murag wa man kamalipay? Aw, dili man singon anak pa. Angay ka magpasalamat nga nakatumong kag lalaki nga responsable. Oo pa. Onya, kano sa man inyong planong magpakasal?
Grace, samot ka naghilak ang bata kung imong anaon sa pag-istorya. Ganina na ako nagpahilom, ani. Pero di gil mo hilom. Tingalig, gigutom na. Di ang bilan na, be. Ako rin pahilom, anak. Maayo pa. Aron sa nga makapahuway ko. Sige, pahuway lang na dito. Abi man ako okay mong sweldo sa imong gitrabahoan ron. Okay naman, pero malagi. Sakto ra kaayo. Mas nindot man lang yung natay sobra, di ba? At least makahatag sad ko sa akong misis. Kung unsa may gusto niya nga tuan, para siyang kagalingon. Mularga na lang day kas laing naso di ay. Muapas kang RJ ba nga atong barkada. Gingnan biya kang RJ adto nga palargahon ka pero ikaw ro may dili good. Parang imposible na ba yun eh? Ha? Dili ko tugutan anang Grace. Oh, suway lang good. Basin pa day. Mularga kas laing nasod? Onya ako? Imo kong biyaan nga ako ng usa dinhi nga magatiman sa bata. Dili na pwede, uy. Pero Grace, mularga masag ko dili para sa kung kagalingon lang. Kung dili, para nato. Para mas makahatag ko ninyo ni baby o maayong ugma ba? Dili pwede. Dili ko musugot. Anhira ka. Grace. Mommy, where are we going after the mass? Na, quiet first. Later na. The mass is still going on. After the mass, magmortanak. Adto na sa tadito mo eat. Yay! Pero magprisa tao, tiwas ha. Okay, Daddy. Oh, bay. Nanawag lagi ka. O bay, isugo kong RJ bay kay wa daw siya yung number nimo. Naabot naman siya gikan sa gawas bay. Maging-dinner daw siya. Ipadalang ko na imong pamilya. Mo ba? Nya ikaw? Napangugon nila ka bay. Kasi mo apas ang misa ko misis. Oh, mo ba? Sige bay. Asa man ko na makig-dinner si RJ? Dili ta mauwa ni mong amigo nga si RJ. Di lagi. Salig lang. Down to earth ka ng tawana. May Coco! Jeremy! Tura sila ay. Bay! Kumusta? Okay ra. Kanya, ikaw? Okay na sad. Tawad ang akong wife. O ang among anak. Uy, mo ba? Hi. Grace. Nice to meet you, Grace. Ha? Musugot ka nga mularga ko sa laing nasod? Oh. Basin pa rin makatilaw mig kaharuhay kung makalarga na ka. Usa pa, dako naman sa natong anak, so dili na kayo kapoy bantayan. Grace. Recorded by Radio Mo TV. Pag-amping mo din ha? Ayaw kabalakan na mo. Ikaw may pag-amping. Okay, Grace. What ako ha? I love you. I love you too. Kumusta naman diha? Nia, okay ra? Nakuha na ni mong kwartang ako gipada? Oo, hon. O, pangako sa mini baby ron. Ako siyang ilaag. By the
para sa kong self, ha? Okay na? Oh, sure. Deserve sa na mo. Thank you, hon. Mag 2 years naman ko din sa laing nasod og apit na mamalang akong kontrata. Pila na lang kabuan og magkauban ka lang yung pagbalik ang akong pamilya. Manawag ko ni Crispy. Di magyapon mo tubag. Nagkunsa mo di ka ni siya. Pero may man siyang dili mo tubag sa akong mga tawag. Sorry, naamo ko kigilakaw. Unya, si Inday. Giwas lang ni Jenny. Nahinumdum ka ni Jenny, di ba? Nga akong amiga. Oh, nga na di ay. Di ba, buwa man to sila anak siyang bana nga si Ben. Mananghit pagod na sila na ako nga human na las Inday usahay. Kay malingaw lagi daw sila. O niya, katan sige kaayo silang Inday. Nya, wala man kang maghilak si Inday. Wa man, naanad naman gani nila. Spoiled bang kaayo nila si Inday. Grabe ka nila kapinangga. Mao ba? Sige na ha, kay manglimpyo sa ako din isbay. Inigong man, kuhaon na sa tula ko si Inday. Okay. Nagduda magi ko na ning mga lakaw ni Chris. Tawagan nga na ako, be. Ang iyang amiga. Dennis Messenger. Kontakon ako si Jenny. Salamat kay kontak ka na ako. Jen, kay nga naman day? Koko, dili tagin ko kailangan maghilabot sa inyong problema. Pero, dili ka masulbat ang problema ni Grace kung dili ka may bawaan ni. Ha? Kay, unsam day ang ayan ako may bawaan? Ha? Jenny? Ni anak ko Pinas. Karon mahibaw ang ginako ang imong kalaki Chris. Grace? Coco? Han? Nauli na ka? Asa ka pa dong? Ha? Kuan? Magkuha ko ni Inday ilang Jenny. Nga naman ka masulti nga mauli na di karong adlaw. Para makakita ko sa ato mismo sa imong mga dipangbuhat nga dili maayo. Ha? Time para good. O, sa man yung gipanulti? Nahibaw ko, Chris. Nahibaw ko. Nahibaw na ko sa tanan. Nahibaw ko nga napuno ka sa utang tungod sa imong mga luho. Ug nahibaw ko nga imong gihagad si Jenny nga imong iprinda ang atong anak para lang makabayad ka sa imong mga utang. Kokohan. I'm sorry. Hinahan ka pa ba? Imong ibayo ang imong anak para lang sa imong kapritso? Kokohan, please. Please, pasilo ako. Sugod ka. Layas na din sa akong palibay. Ug ay kabala ka, di Inday. Kay pandong na sila si Jenny din aron ihatod ang bata. Ha? Time pa. Una ko imo ko palayaso. Nasa naman ako po yung ani. Di na ako problema, Grace. Nagpalayo ko. Giantos na ko ang ako kamingaw ninyo para lang mapunaan ako ang ako mga pagkuhan ninyo. Gihatag naman ako ang tanan nimo. Tungod kay nagtuo ko, nga naan ako ang pagkuhang. Tungod kay lalaki ko. Pero ikaw man di ang dili magkontento. Huwag kay katagbawan. Ultimo anak nimo. Kuwang na lang ipahatag nimo. Coco, sorry. Sorry.
Han, pasaylo ako. Pasaylo ako. away. 4 a.m. the second, third. I told myself. Grabe ang akong kahibos. At the same time, nasakitan ko tungod kay bisag ingon ana o gibuhat sa kong asawa, pero mahal gyapon ako siya. Sa pagkakaroon, papaghapon mi magkabalik. Pero dili mahinoon ko magkaingon. Ngawa na gi chance. Gusto lang ako nga makita nga mausab na siya. Nga makaam ko na siya sa iyang mga sayop. Una ako makigbalik niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kato mga higalang kaagi ni Coco nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagulahan, Come Back, Be Here. Mana so sa ka awe. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tonton. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, bay. Congrats na to, bay. Nakagraduate na kita high school, bay. Gamay na lang ko ang makatrabaho na kita ini. Say, gaman na kuwang. Nga, trabaho naman ko. Ha? Di ka muskwil ang college day? Dili na, bay. Ang importante na ako nga magkahuman ko high school. Nya, nanamay mo dawat na to. Di ba? Graduate na gud ta. Ano di ikaw? Muskwila di ka college? Eskwela good town. Dili, oy. Ha? Nganong di man, ma? Dong in town, wa tay kwarta, oy. Unas ginhawa, magani na itong panigkamot para makahuman ka sa high school. College pa ka, ha? Paita biyani, eh. Patuga-tuga mong panganak, oy. Di man dahil mo kamaong musuporta sa iyong mga anak dahil sa iyong mga panginahanglan. Oy, ayaw pag pinastos, ha? Ay, natao ko nga pobre, oy. Ug tungod ninyo nga, mga way ayon ako mga ginkanan, mamatay ko ani nga pobre lang gyapon. Kapuyag kinabuhi, ay. Asa magkuno ka, tonton? Da, magduwa ko basket, ay. Kondisyon na, ah. May makay mo duwa. Gusto rin akong lingawan akong kaugalingon, bay. Ama ba? Excuse me. Yes, sir. Kining, nakita na ko ang imong dinuwaan ba? May maday ka muduag basket? May potential ka? Salamat, sir, ah. Kuan, may i-offer ko nimo. Ha? Kung gusto na ko ba nga una-una mo mayo, una ka mo desisyon. Unsa man na, sir? Unsa? May gusto mo pa eskwela nimo? O, ma. Mo-sponsor siya nako. Og iya kong pasudlon nga varsity. Iyang hangyon niyang amigo nga mo itagiya sa eskwelahan. Yung sabay plano nimo. Makasalig ka ta ng tawhana. Basin baya o. May mo ba? May na lang gud panghilabot gud. Naibaw kong mukontra na sad ka. Di na gaya ka makahatag na kog maayong kaugmaon. Idaw pa gina nimo.
Tuntun sa bay lahitabo ni mo. Nganong naingon naman ka, ana? Kay daghan ko pangandoy sa kinabuhi, ma. Maong kabuton ginin ako. Bahalag magkinaunsa. Tuntun. Yan na ni mo si mong uniform, ha? Limpyo kay kang naong. Niga. Ang private school ko na akong eskwelahan ko. Ang mga muskwila kong lago ko tanawon. Oh. Di ko magpailang nga pobre ko, no? Hala. Good luck, bay. Karon pag ko nakasuway og sud sa usa ka private school, may eskwelahan. Nindot mo nila. Karon mao na ni ang sinugtanan sa akong pangandoy. Eskwela gyud kog tarong aron makahuman ko college. Hi, girls! Oh, wala. Kagwapa niya. Nindot kayong tutukan niyang naong. Oh, dilingi siya na ako. Nitutok siya. Kipaningot mo hinuugra. Ay, kaswerte ka sa mauyab-ani niya. Kung ako ka, na ba ka ko'y chance ani niya? Lalag pangandoy, bay. Kay kita mga pobre, para lagi tas mga pobre, o ka na mga dato, dili bahit tabo, nga mupunit na nato mga pobre. Ha, di bay. Basta ako gani mangandoy bay, di gumuundang hangton nga makuha na ko siya. Bay, tuntun. Makikilaila ko niya bay. Recorded by Radio Mo TV. Lexi, mao na akong pangan. Anton Deco, Lex. Nice to meet you, Anton. Pwede ba kang maamiga, Lexi? Sure. Mayo kay dili siya arte, bay. Okay ra niya, bisag dili ta parehas og kaimtang niya. Wa masad sa may baw bay. Nagtuo mo siya nga, dato ko parehas nila. Ha? Ay, pag-sure, bay. Ay, pag binuang og ginaanaw, bay. Tinuod lagi. Kay kung musulti ko sa tinuod bay, naibaw ko nga wa ko'y chance niya, bisag gamay. Ah, ambot ni mo eh. Ato na ko eh. Mas makipagbutrabaho ko kaysa maminaw ni mo. Oh, bay. Saon man ni, uy? Ha? Nga naman ka? Unsa man day problema day? Dili ko kuhaon ni Daddy. Kaya ako ni mo gamit sa sakyanan. Gusto niya nga mag-taxi na lang ko. Pero dili ko ganahan, uy. Oh. Wait. Ikaw, di ba kuhaon man kag-car? Pwede mo hitch na lang ko ni mo? Kuan? Sige na, please. Sige. Sure. Unsa? Huwag man nato ang sakyanan sa kong amo? Bay, sige na bay, kadiyot lang. Kadiyot lang kay bay. Huwag karoon usad, di ba? Sige na bay, luwas ako bisag karoon lang. Nagkinanglan ko sa imong tabang bay. Na, napay meeting akong amo eh. Sige, itakas nila ko kadyot. Pero kadyot ra ha? O lagi bay, promise bay. Salamat kay bay ha. Oh. Imo ning sakyanan? Kanindot good. Oo, ako na. Baratuhon naman gani. Ang mga mahal doon ako mga sakyanan, kay huwaman ako sa akong mga barkada gud. O kani, may gamit na ako pang service lang. Ano na, manood ta. Thank you. Okay. Tanadong. Yes sir. Oh, ma'am? Yes? May problema ba? Oh, wa. Naunsa ka? Ay palata diha. Ipaningot kag maayo. Sige na, drive na diha. Anton. Nagdali kag uli? Pwedeng magtuyok-tuyok lang una ta? Joyride sa taba? Okay na, may problema. Kining, sir. Paggasolina sa ta, sir, eh. Wala ba ko'y kwarta dili? Wala ka binili ni mami di ay.
Paitay. Wasa ko'y cash ra ba din hida? Lex, okay, cash diha. Pwede mo huwang. Ilisan di ka ugma kung maka-withdraw na ko. Okay. No problem. Nakihitch na ba ako sa imong sakyanan? Maikog sad ta? Sige, pagasolina ta then, ihatod na lang ko dito sa pauli. Sige. Salamat ha. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay mas nakaila ko sa tinuod imong batasan. Adto na ko. Bye. Yes! Success! Woo! Sure ko. Nibilib to siya na ako. Salamat kay Bay. Salamat kay Bay! Woo! Oh. Uy. Ano sa mga diyang nga ni kaging man ka? Kanina ragi ka na. Klaro kayong wala ko'y trabaho ay ni Ugma. Ha? Usa? Nga naman? Anak to sa kong amo. Sila mo'y tagyan ng sakinan. Oh! Usa! Mao de hinungdan maong dili ka gustong mo eskwela? Oo, ma. Ay, dong. Abi nimo, ang sobrang pangambisyon, duharag ipadulngan ana. Matuman ang imong mga pangandoy kay maningkamot mangyud ka. O padung sa dili maayo ang mahitabo. Og mauni nahitabo nimo karon. Ma. Og dili ka makalabangan ng problema ha, kung dili nimo siya atubangon. Pagsuri niya, nak. Ngano nag-sorry man ka? Kaibaw ko nga. Kaibaw ka sa tinuod. Sorry kayo. Nabuhat lang to na ako kay basin yung di ko nimo tagdon kundi ko parehas og kahimtang nimo. O nakagusto kay ko nimo, Lexi. Og nakagusto sa doon ta ko nimo. Wa ko magpangutan na bahin sa imong kinabuhi kay ang gusto nako. Makagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sorry, Lexi. Please, atagi ko laing chance. Magpakatinuod ako sugod karon. Dili na ko pwedeng muhatag nimo og chance. Kaya ang pinakadili na ko ganahan sa tanan. Kanang taong bakakon. Oh, Lexi. For every time you had to go to... Naibaw ko nga dako kay gugsa ni Lexi. Ug di na lang kumulaom pa nga pasayloon ko niya. Karon, nag-focus na lang gid ko sa akong pag-eskwela. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga galang kaagi ni Tonton nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalokan. So sorry. I'm so sorry. Ang mong kaagi gibawatan no doa sa radyo ni Carol Marihikain o gabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala at mga sukin di paminaw kinasing-kasing kung gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Every time I...
manan sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagikaroon? Mao kining sa kababay nga taga-butuan. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sheila. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Sheila. Jan. O ka dito, Noche. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga nung mulimod man ko nga, ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Jan. Kung mao ka na, uyab na ta. O, Jan. Salamat, She. Kaya mo kong gisugot. Naalang ko'y hangyo ni mo, Jan, ha? Oh, unsa ba na, She? Ayaw lang ko pasakit eh. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? Dili ba hitabo nga pasakitan ta ka? Kay love kay ti ka, She. Salamat, Jan. Kung sa igian niya itong dyan din sa ato, Sheila. Namisita siya na ako pa. Oo, sa man, nanguyab ni mo. Oo pa. Kunya, imong gisugot. Oo. Pataka ng pagsugot ng tao eh. Pa. Dagan na bagog na dunggan na ng tawahan na. Nga palakiro na. Dagan na guyab. Tingali yung mabiktima ka na, ha? Pa. Sa una to eh. Jan. Tinuod ba ito gisulti ni Papa ni mo nga daghan ko kuyab. Pero sa una raman to, bata-bata pa ko. Pero karon nga sakto na ko sa edad, wa na ko eh. Labi na yun, nakauyab ta. Di na ko ganahan nga matanaw pa sa uban. Tinuod? O lagi. Ikaw na ang tanan alang na ko, Sheila. Salamat, Jan. Sheila, Pa? bulakaw ko ha. Kaya na ko importante nga doon. Sige, pa. Ikaw lang bilin din isbay. Ayaw pagpatakaw pasakaw mga tao din eh, ha? Ibaw na karong panahon na daghan na kayo mga dautan. O, pa. Mau ba? Ikaw na diharon sa inyo? Oo. Kaya na may gilakaw si Papa. Nga sa ato pa. Dili ko pwede umisita ni Maron? Dili, Gidjan. Kaya na, basi masukuon niya si Papa. Wala na ko eh. Ha? Ayaw, uy. Dili ka pwede ka pasudlon. Ano ba sa kumsod? Anaan mo ko sa inyong gawas. Unsa? Sama na ako. Bye. Oh. Hello? Hello, Jan? Ipawang maninuon? Hi, She. Gahiasan ani niya pasabton, uy. Giingnan nga ayaw pag-ari kiwa si Papa. Di magod si Papa ni mo nga akong tuyo kung ikaw man. Unya, di magyapon ko makapasod ni mo. May bawa ano niya ni Papa nga gipasod ti ka. Patay ko. Okay raman good. Dire lang ko sa gawas. Pero, istorya lang gyapon ta. Iyay. Taligsik man. Unya, saan man na ron nga nagtaligsik man. Okay ra eh. Mawara bitaw ni taligsik kung muuwan. Iyay, uuwan good. Kapuya ni mo, uy. So, dire. Oo, pero ko dire eh. Magpauwan lang ko. Ba, di kapuya ba ni mo, uy. So, na dire ba? Sige na, kay mabasa ka. Recorded by Radio Mo TV. Abi na ko imo na lang ko pasagdan nga mabasa sa uwan. Saba diha, uy. Linan bitaw na siyang ayaw pag-ari ni Ani, gyud. Mingaw man ko nimo good. Atik sad ay. Tinuod lagi. Si
Saman. Kining... Kita ra maging duha din eh. Pwede mo kiss ni mo? Ha? Dili ko eh. Sige na, good. Uyab bitaw ta. Unyag-uyab, mukis di ay. Oo. Mamaginay buhato sa mga uyab. Sige na po. Ha? Unyag dili ko magpakis ni mo. Hindi ka ba kiss, ha? Doy! Hoy! Hilom, hindi lang ko sa kong buhato ni mo. Uyab Ikaw bitaw ba't ta. ikasan magugkay ka? Yan ang mahilang ka. Ang imo naman kong nakuha. Unya ko nang bumabdos ko, be. O kung umamdos ka, puminyo ta. Bantay bitaw, ha? Ay, hala. Pila naman rin kaadlaw nga na-delay ko. Ako din klarohon, be. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinalang mahibaw ini si Jan Jan. May ganoon, kay may umabot na tang anak. Nalipay ka nga na mabdos ko, Jan. Siyempre, kay may mo na ko, daddy. Unya. Unsa may imong plano ining akong kahimtang karon? Utang araw niya. Kay makiksulti ko si mga amahan. Sheila, Pa? nakabantay ko nimo nga permi na lang kang magpondo sa iyong kwarto. Naunsa man ka? Uwa man pa. Kapoy lang akong lawas. Kadiyo, Dragon. Murag na usaban ng purma sa iyong lawas. Naunsa man? Mabdos ka? Mabdos ka ba? Oo, pa. O kitsay amahan, ha? Si Jan Jan. Tawga tong tawhana. Ingnan nga makiksulti ko niya. Dili naman makontak ang number ni Jan Jan. Akong atuon sa ilabi. Uwa naman si Kuya Jan Jan din sa amo. Hain man di si kuya ni mo? Nilarga man kahapon sa Cebu. Unsa? Niresulta na, ha? Pa? Unsay akong giingon nimo? Nga di lagi ka mo kumpiyansa to tawana. Dalawa. Igo na kang ithanag to. Pasaylo ako, pa. Yaw sao man naroon, ha? Nga, mabdos man ka. Pagkatahon ko ni pa. Bahala na ko ay amahan. Bahala nagman tao ning akong gimaptos nga way ilong amahan. Ampingan kinin ako. Dayon, pre. Dali, pre. Dayon. Asa ba ni mong anak, pre? Kinsa man ang gikuyog ni Papa? Sheila, gawas niya. Magtuyo ko nimo. Pa? Uy, mauni mong anak, pre. Guwapa man dahil, pre. Ay, guwapa, oy. May toyo ka na ko, pa? Nagsabot na ni kumpare Dodo. Nga siya mga mahan sa imong gisabak. Unsa? Pa,
binuang agod. Dili ko makigminyo aning imong kumpare pa, uy. Ay kung supa ka, ha? Ako ni gibuhat kaya naglantaw ko sa maayo ni mong ugma. Maining kumpare na ako kay dako kay ni og kayutaan. Mong ayaw kong supa ka. Kinahanglan nga makigminyo ka sa akong kumpare. Dili ko pa, uy. Ngano ko ni taong minyoon man ko ni mo alang tao nga wa ko makaila. Og magawang pagyud ako. Aron maluwas ka sa imong kahimtang. Kay kisibata naman ka atong nakapamabdos nimo. Og di ako'y kumpare nga andam nga mudawat nimo. Ha? Mao kinahanglan makigminyo ka niya. Dili mahimo nga maminyo ko sa tao nga wa ko makaila. Ug magawang pagyud ako gidad. Karong katlawan. Mulayas ko din ni Samo. Muadto ko sa kwamika. Hala, mo ni nahitabo ni mo day, Sheila? O, day, Ami. Pugson ko sa pagpakigbidyo ni Papa sa iyang kumpare. Mau'y hinungdan nga nilayas ko sa amo. Day, tabagi lang una ko, day, pe. Ani lang sa kuistar sa inyo. Hangtod nga mga anak ko. Way problema, day. Tabangan ti ka. Bisag anhi pa kapuyo din ni sa amo hangtod sa hangtod. Salamat, day. Kahit tamis ng Tungod sa akong kahadlok kami niyoon ko ni Papa sa iyang kumpare. Nilayas ko sa amo. Og nidangop ko sa akong amika. Og iya akong gitabangan sa akong pagpanganak. Bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpakalig-on gihapon ko. Kunon sa may nagpaabot ako sa unahan, ang Ginoo ra gyud mao ay nasayod. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Sheila nga tikabutuan. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga naguluhan guhit ng palad. Ang mong kaagi kibahatan na sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papala. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.